Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 29 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. O karon aniya na kita sa ikalimang simana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 8, versikulo 31 ngadto sa 42. Busa mingon sa Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo nga akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, o wala pa gyud kami maulipon ni bisan kinsa. Busaon sa may but mong ipasabot sa imong pag-ingon, nga kami makabaton og kagawasan. Sa Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan, apan si Jesus mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mo ang pagsulti kaninyo sa kamatuuran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mo pa ang inyong amahan, iniunta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios, o karon ako ania dinhi, wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kun dili gipadalaan niya ako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo.